Mayong buntag. Ang tanan, gabi-abi. Ilabi na niining atong pagsimba karon. Taliwala nga ang ubang naso, ang uban nga mga dapit sa Pilipinas gikuso-kuso sa bagyo, kumanta giagi ni Tino, aduna na po'y bago nga bagyo nga huwa, ni Uwan, nagpadayon nga punta sa pagsimba. Kay taliwala sa bisan unsa man ang mahitabo kanato, ang Dios gahapon gamhanan og ang tanan, no, everything will be under God's control. Dili ra kay kita mahadlok, mosali kita sa Ginoo gatong pagkabuhaton, makampo kita og magasimba kaniya kay mo lamang gining makapahatag kanato og kalig-on. Ang tanan nga nagasimba nga niya personally, welcome. Ang tanan nga tuwa usab nagasimba pinagi sa live streaming sa atong Facebook account, welcome. Ug ginautunta nga nin nga atong pagsimba karon, makahuluganon sa usag-usa kanato. Manindog kita og atong awiton ang pagka-hingpit gyud sa kalipay ta.
Mayong buntag sa tanan, welcome o happy Sunday. Ang atong pagtagad, Ang atong pagtagad sa iglesia karong November 9, 2025. Panahon sa atong pagsimba karon, adunay bata nga bunyagan. Mao si Colleen Garces Gabalyo, anak ni Mr. Benedict Gabalyo o ni Miss Mary Joy Romano Garces. Nining tungura, palihog manindog ang mga sponsors, ninang og ninong og ato silang i-welcome. Welcome. Thank you. Lincoln. Karong November 15, 2025, adunay ipahigayon ang CYF, Circuit Jerusalem o Galilea nga pre-Christmas fellowship sa UCCP Pamplona. Karong November 22, 2025, adunay joint CWA UCM Circuit Jerusalem celebration nga ipahigayon dinhi sa atong iglesia. Adunay exchange gift nga 250 pesos ang kantidad sa item bawat usa. Dugang pahibalo sa adunay mga kaperyentihan o higala nga gilubong sa sementeryo sa Sibulan, Protestant side. Adunay notice of reconstruction o bungkago na kini sugod ugma November 10 o sa November 13, 2025. O ang atong flower offering karong Domingo mao ang Drilon Katan family for Thanksgiving. O ang atong mga weekly schedule. Midweek prayer, Wednesday, 5 p.m. sa atong church office. San Antonio Bible Study, Saturday, 2:30 p.m. O ang atong choir practice, Saturday, 4 p.m. O ang atong adult Sunday School, Sunday, magasugod kini sa 8:30 sa buntag. O ang atong facilitator, mao si Mrs. Jeanette Corpis Cabahon sa bulan November 9, 30 to 25. Og sa December 2025 si Attorney Oscar T. Melad og ang inyong elder in charge, yours truly, nimbulan sa November. Kung adunay mga services palihog lang o ipahibalo through text call sa mga numero nga ana sa talamdan. Chat through messenger sa Facebook, UCCP Sibulan o doon lang sa atong opisina. Karong higayuna o atong tawagon ang atong mga birthday celebrants. Palihog lang kamong tindog, tawagon inyong mga pangalan. Salamat. November 9, Ma'am Merily Tiro, happy birthday. Thank you. Jenny Bosimion, Dina Inclonar. Sa 10, Isabel Casido, Rachel Obate o si Joy Kaliskisen. Sa 11, Renante Bayo, Winalyn Romano, Neftali Concepcion, Kim Wendell Raganas, Gino Villanueva, o Shishanen kay Sia Guatilara. Sa 12, Lawrence Tiho, Mirtina Isabel Mangkil, Jenaline Amaro, o si Jonel Academia. Happy birthday sa anak ni Parimos Amos Academia. Happy birthday sa bata. Sa 13, Nasrina Calderon, Cresilin Romano, Nita Campoy, Glem Saranya o Stephanie Tanya Padios. Sa 14, Rodel Tolentino, Virginia Drelon, o Sebeti Academia, happy birthday, Paribel Academia. Dinirando Zamora, o Cerebrel Rosemary Gonzales. Sa 15, Erlinda Weger, Crisela Grape, Archie Kinding, Perla Pila, Angeline Praise Dipaling,
Awitan ta og happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Birthday to you. Og sa atong wedding anniversary, November 12, Rowell and Michelle Estrabela. Sa 13, Armel, John and Marilo Riracho. Awitan ta, sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Jesus og ang atong worship leaders, November 16, 2025, 13 Sunday in Kingdom Tide. Ang atong liturgist and scripture reader mao si Mrs. Miriam D. Estorco. O kung nadula kamoy mga prayer request alang sa inyong kaugalingon, pamilya o higala, palihog lang sa pagsulat o gihulog lang sa offering bag o gihatag lang sa atong opisina. Last November 1, 2025, ang atong church offerings. Dream Church Fund, 550 pesos. Ang atong General Fund, 6,475 pesos. O ang total, bali, 7,025 centavos. Last November 22, 2025, church offerings. Dream Church Fund, 7,550 centavos. Pesos. General Fund, 23,685 pesos and 80 centavos. Bali ang total, 31,235 pesos and 80 centavos. Salamat. Ang atong worship leader karong Domingo ha, liturgist and scripture reader mao si Miss Eileen D. Diposoy o ang inyong in charge, yours truly, o ang atong administrative pastor mao si Reverend Elmer Elsa. Daghang salamat. Palihog sa pagtindog. Dali kamo, daygon ta ang Ginoo nga labing gamhanan. Duulon ta siya uban sa kasing-kasing nga mapainubsanon. Ang Dios nagtawag kanato ingon nga iyang mga tinugyanan sa pag-atiman sa tibuok kabuhatan. Busa, managkalipay kita ngadto sa Ginoo. Simbahon ta siya, pasindunggan og pasalamatan, kay kita mao ang pinili niyang katawhan. Ingon nga katabang sa iyang buluhaton dinhi sa kalibutan. Dayigon og simbahon nato siya, sa kalipay manag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios, uban sa kasing-kasing nga mapainubsanon. Atong dunganan sa pag-awit ang awit sa pagdayeg.
laygon og silimbahon nga Dios, Dios nga way sinugdan og way katapusan. Ania kining imong mga katawhan, miduol og nagtigom nga mapainubsanon sa pagsimba kanimo, diha sa katahom ug sa pagkabalaan. Hinaot nga ang imong presensya uban kanamo karon, aron kini nga pagsimba mahimo gayud nga makahuluganon sa matag usa kanamo. Sa pagsaulog namo og Ginoo niining Theological Education Sunday, tabangi kami nga mahimong imong katawhan nga naghatag sa kamahinungdanon sa pagsangkop kanimo sa mga pagtulunan gikan sa imong pulong aron among masabtan ang among pagtuo ug mutubo ang among kahibalo sa Dios. Kini among giampo sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Palihog sa pagpanglingkod. Ang Dios naghatag kanato og mga higayon aron paghunong sa pagbuhat ug sa kasal-anan. Ang atong pagsugid mao ang usa sa mga gutlo alang kanato diin kita magbuhat niini. Muhunong kita og mamalandong sa unsang paagi diin kita gusto mulakaw uban sa Dios ug magabuhat alang sa paghigugma kaniya. Ato karong isugid ang atong mga sala sa hilom. Ang Dios midawat sa atong pagkatawhanon ug nagsulti kanato nga dili kita mahadlok. Kahuman sa tanan, ang atong mga sala ginapasaylo na sa Dios. Pinaagi sa grasya o kaluoy ni Kristo, gihimo kitang bag-o ug ang balaang espiritu magapadayon pag-uban kanato alang sa atong kaswagan o kalipay diha sa pagtuo. Salamat sa Dios. Hallelujah. Amen. Ingon nga mga pinasaylo na nga katawan sa Dios, ato nang nadawatan ang iyang kalinaw, o ninihigayon na ato kinipasa nga to sa itong mga kauban, uban ang pagsulti, ang kalinaw sa Dios, manaa kanimo. Ninihigayon na akong tawagon ang mga ginikanan o mga sponsors sa pagbunyag kang Kulen Garces Gabalyo. Pagani din sa Tubang.
Inigugma ko mga igsoon, inyong gidala. Kidinhi kining bata aron bunyagan siya sa Kristohanong paagi, nga mao ang simbolo sa paghugas sa sala, ug sa iyang pagsulod sa iglesia, aron siya igugmaon o gumamahon niini. Papasalamaton kita nga maghalad ngadto sa Dios uban sa kalipay ug sa paglaom nga niya kanato tungod niining bata. Kini mao'y pag-ila nato sa Dios nga siya naghatag sa kinabuhi. O kamatuoran kini nga iyaha ang tanang kabataan. Sa atong pagbunyag niining bataa, kita nagsugid sa atong pagtuo nga ang Dios nga atong amahan mauusab ang amahan sa atong mga kabataan. Ug nga si Jesucristo naghatag sa iyang kaugalingon tungod sa gugma niya alang sa atong kabataan. Uban kanato nga nagtuo, sila sakop na sa iglesia tungod sa pakigsaad sa grasya. Si Jesus mingon, paduula mga bata kanako, gayaw sila pugni kay ang gingarian sa Dios, ila sa mga sama kanila. Sultihan ko kamo nga ang dili mo dawat sa gingarian sa Dios, sama sa usa ka bata, dili gayud makasulod niini. Ug iyang gikugos ang ug gipanalanginan, o gipandong niya ang iyang mga kamot kanila. Na mga pangutana alang sa mga ginikanan, alang sa mga sponsors. Sa inyong pagdala nining bata aron bunyagan, inyo bang isugid ang inyong pagtuo kang Jesucristo ingon nga inyong manluluwas o Ginoo? Ang inyong tubag? Inyo bang dawaton alang sa inyong kaugalingon ug alang nining bata? Ang pakigsaad sa grasya sanglit kamo nakasiguro man nga atong amahan nga langit no nahigugman niining bataa ug nagtinguha nga pinaagi sa inyong pagampo ug pagasulundon kining bataa mo dako ubos sa pagamuma sa Ginoo ug magkinabuhi subay sa iglesia sa atong Dios. Ang iyong tubag among dawato. Magasaad basab kamo sa pagtudlo kaniya sa balaang kasulatan ug sa mga kamatuoran sa Kristohanong pagtuo. Ingon man sa pagampo ug sa tanang mga butang ang hibaluan ug tuhuan sa usa ka Kristohanon alang sa kabulhanan sa iyang kalag. Ang iyong tubag, magsaad kami uban sa panabang sa Dios. Kung iyon ang katawan sa Dios sa pagtindog, sa ngalan sa bata, Colin. Colin, ako magabunyag kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug ang panalangin sa Dios nga labing gamhanan, Amahan, Anak ug Balaang Espiritu, manaog magauban kanimo gikan karon kantud sa walay katapusan. Amen. Tubang mo dito. Atong dawaton kini nga bata uban sa pagpakpak sa atong mga kamot ug atong awiton ang Jesus loves the little children. Loves the little all the children of the world. We are precious sinners. Jesus loves the little all the children of the world. Akan one Jesus loves the little. Atong dawaton ang pinakabago nato nga membro sa iglesia, si Colin Garces Gavalio. Okay, pagpaka na to mga kamay. Nini gayon na muduol kita sa trono sa grasya.
ug atong itugyan ngadto sa Dios ang atong mga kahimtang, ang atong mga pagpasalamat, ang atong mga kabalaka, mga kahadlok. Ang tanan atong itugyan ngadto kaniya pinaagi sa pagampo. Iduko nato ang atong ulo. Magampo ta. Nalipay kami o Dios sa grasya nga among nakita o imong gipadangat ngani kanamo ilabi na sa usa ka bata nga si Kulen. Usa kini kasimbolo o Dios. Ang imong grasya kanunay gayud among masinati. Nga kami gayud takos bisan tuod kami dili takos sa pagdawat niini kini anaa imong gihatag nga libre alang sa tanan nga mudawat niini. O kining grasya o Dios nga among nadawatan karon, igo na gyud kini sa o Dios nga makahatag kanamong kusog aron makalahutay kami sa among panaw dinhi sa kalibutan. Ilabi na o Dios nga kining among dapit nga gipuy-an ng Pilipinas. Daw wala na'y paghunong sa mga katalagman nga nasinati sa mga katawhan. Daghan ang mga rason niini o Dios. Ang uban ilang gibasol ang wala na'y pagpakabana sa kabuhatan sa Dios. Nagpasulabi ang utok sa pagginansya. Gibungkag ang bukid, gihimong subdivision. Nawala ang mga kalasangan. Pulos konkreto na ang tanan. Ug wala na'y musuyop sa tubig sa ulan. Kumo dapat na kini sa yuta, busa, dahuros gayud ang tubig ngadto sa ubos. Ug daghan nga mga kaigsuonan ang nagbakwit. Aduna pud gani nangamatay. Nga kaptangan na daot. Mga auto mura nagbarko ng lutaw. Ang mga mananap usab nangamatay Ginoo. Kanusa man kami Ginoo makakaton sa pagatiman sa imong kabuhatan. Daw mga tao wala magpakabana niini Ginoo. Ang hinungdan gayud niini mao ang climate change. Ang hilabihan nga kainit sa kalibutan. Ug tungod sa kainit ang mga bagyo kaniadto nga kaya ra namo nga moagi sa among dapit karon. Sama karon sa Juan, miadto karon sa Northern Luzon, Central Visayas. Baga kayo ang ulan. Super typhoon. Ginoo, tabang ang imong mga anak. Kaluy ang imong mga anak. Tudluy kami sa mga pamaagi nga mahunong na kining Ginoong mga katalagman nga mga sinati sa katawan. Nadugangan ang mga problema sa mga katawhan nga mga Pilipino karon Ginoo. Taliwala nga nagantos ang mga katawhan tungod sa mga katalagman. Ang mga tao nagkantos na daan tungod sa kawadon, kagutom, plus ang problema pagayod sa mga katawhan nga nasa kagamanan nga inay manalipod sa katawhan, sila na hinuon nagpahimulos pinaagi sa mga proyekto. Kaya inay pagprotect sa katawhan, naghatag na hinong kinikadaot kay wala man diha ang proyekto Ginoo kung naaman galing substandard. Ang mga katawhan karon o Dios nagtinguha og hustisya, kaangayan.
ug bisan pa man usab gani ang mga among politikanhon nga mga problema nagapadayon sa walay panagiusa, ang panag-away noon nagpasulabi, ang pagpangurakot imbes sinay maghimog mga pamalaod makahatag kabulanan, ang ilan namang kaugalingon mo'y gilantaw kung pila ang ilang bahin sa usa ka proyekto. Usa kini katimahilan o Dios. Kung unsa gayud pagka makasasala ang katawhan. Naghulat kami Ginoo nga mabot na ang imong gingharian. Nga ikaw na gayud mo'y maghari sa kalibutan, ikaw na o Dios ang magbuot sa nasod Pilipinas. Ikaw na magamando kanamo Ginoo. Kay kung ikaw na magmando o Dios, maangkon ganamo ang tiunay nga kalinaw o magpuyo kami sa kalinaw o ganaang paghinigugmaay sa usag-usag. Naghulat ang mga katawhan nimo o Dios sa Northern Luzon. Ilabi na gayud sa lalawigan, sa Aurora ug sa Isabela. Gidiin ilang gi-forecast nga dito mulanding. Nagapaabot sa katalagman. Nagapaabot sa kakulba, sa kahadlok, sa kabalaka. Liguna ang mga katawhan karon Ginoo. Ang uban pa man gani, wala pa gani makabangon gikan sa linog. Padayon na po Ginoo ang pag-antos pinagi niining hilabayan kakusog na bagi. Tabangi ang imong mga anak Ginoo. O bisan pa man gani ang imong mga anak dinhi sa Sibulan. Tabangi kini nga lungsod o Dios. Ang probinsya sa Negros Oriental. Salamat nga dili kayo kusog ang nasinati nga bagyo dinhi sa Negros. O mapasalamaton kayo kami niini tungod sa pabor nga nadawatan sa mga Negrense. Salamat kayo niini Ginoo. Ug ang amo lang gayon nga dili gid kami muhunong pagampo kanimo Ginoo. Nga kaming tanan magpuyo na gayon nga malinawon. Magpuyo nga malipayon. Ug bisan pa man usab karon ang tanan nga dunay mga balatian karon Ginoo. Ang tanan nga nagapadayon sa chemotherapy. At ang tanan nga nagapadayon sa dialysis. Ug uban nga mga procedure pa Ginoo. Ang uban nga nakaron sa ilang kaugalingon nga mga panimalay nga naa nagilaid sa kalisod. Ug nagantos sa kasakit. Dili makatindog ana kanunay nagahigda hika pa Ginoo. Ug ipakita ngadto sa maong pamilya kanamong tanan nga ikaw gayud o Dios gamahanan maluluyon may gugmaon. Ug dili gi kami nimo biyaan, dili gi kami nimo pagatalikdan. Dungga nga mo mga pagampo kay tanan amo kay itugyan nga kanimo Ginoo. Kay kami walay mahimo. Kay tanan o Dios, ikaw lamang gayud ang makasumpo nini. Ug kami nga imong mga anak, igo ra gayud mosuporta ug sa paglihok aron nga ang imong kabubuton may matuman dinhi sa langit ug dinhi sa yuta. O karon magampo kita sa pagampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo nagakanayon. Amahan namo nga naa sa langit. Simbahon unta ang ngalan mo. Maghari kaunta kanamo. Ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalan-on nga among gikinahanglan karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami tugyan sa malisod nga pagsulay. Luwasahin noon kami sa daotan.
Kaimo ang gingharian, ang kahumog kay maya, hangto sa kahangturan. Palihog sa pagpanindog, ug atong dunganan sa pagbasa ang balaang kasulatan nga makita sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 16. Pahinumdumi niini ang katawhan ug pahimangnui sila atubangan sa Dios sa dili pagpakilantugi bahin ug mga pulong kay dili kini makaayo kun dili makadaot lamang sa namati. Panin kamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Likayi ang binuang ug dili diusnon nga lantugi nga mas makapahilayo lamang sa mga tawo gikan sa Dios. Mao kini ang mga pulong sa Ginoo.
karong adlaw atong gisaulog ang Theological Education Sunday. Mao kini ang paghunong nato sa makadyot aron sa pagsaulog nini o sa pagpamalandong sa usa ka tawag. Gitawag kita nga mutubo ang atong kahibalo sa Dios ug mapalalom ang atong pagsabot sa iyang pulong. Kasagaran kung maghisgot na gani kita og theology o study about God, kita dahil maguna-una nga para ramani sa mga pastors, para ramani siya sa mga professor sa divinity school o sa mga seminary, o alang ramani siya sa mga ministerial students nga gusto mahimong pastor. Apan ang kamatuoran mao kini, ang matag usa kanato theologian. Kay ngano man, tungod kay ang matag usa kanato diri naghunahuna, nagsulti og nagkinabuhi sumala sa atong pagsabot kung kinsa ang Dios. Atong nunuman nga ang atong una-una, ang atong isulti, ang atong pagkinabuhi, nag-agad kini siya sa atong pagsabot kung kinsa ang Dios kanimo. So today, we are reminded that the study of the Word of God is not optional for Christian life. Dili kini optional nga ato ning usa ni sa mga pilian nato. Apan kini siya usa ka must, ikinahanglan nga ato gayud kining buhaton. Kay ngano man, it is essential. Gikinahanglan gayud nato kini. Busa nini nga kabuntagon na maghatag ako kaninyo, kung ipakigambit kaninyo, ang upat ka mga punto nga maghatod kanato aron kita mutubo to grow in the knowledge of God. Mutubo ang atong kahibalo kinsa ang Dios. Una, gitawag kita aron atong maila ang Dios personally. Unsa man kayo imong gituhuan sa Dios? Who is God to you? Sa Jeremias Kapitulo 9, versikulo 23 ngadto sa 24, ang Ginoo nagsulti, "Let not the wise man bask in his wisdom, nor the mighty man in his might, nor the rich man in his riches. Let them boast in this alone, that they truly know me and understand that I am the Lord of justice and of righteousness, whose love is steadfast, and that I love to be this way." Sa laktun nga pagkasulti nga atong teksto, nagsugyot kanato nga sa diha kung kita manghinambog, kanamang gayo panahon nga kita manghinambog, no, di ba? Dili ta manghinambog sa atong kaalam. Dili ta manghinambog sa atong kaalam. Di po ta manghambog sa atong gahom. Ako gamhanan.
Di po ta manghambog sa ato mga katigayunan nga ako sapian. Unsa may ang atong panghinambog Ginoon? We should boast on our knowledge and our understanding of God. Mo kay natong ipanghinambog Ginoon kung unsa ang atong nabaluan sa Dios. Our faith, ato ning timanan, our faith is not built on blind belief. Wala ang atong pagtuo nakasandig diha sa buta nga gituan o empty tradition or feeling. Wala kini gibase sa atong pagtuo o kanatong gibati, pagbati, feeling. But it is built on relationship. Unsa may pasabot niini? Nga ang atong relationship sa Dios ginanurture, ginamatuto, pinaagi sa atong pag-ila kung kinsa ang Dios. Sa magatuon kita sa iyang pulong, pagsabot niini o sa pag-apply niini sa matag adlaw, so may resulta kanini kung kita nagtuon sa pulong sa Dios. May baluan nato ang kinaiya sa Dios. Mahibaluan nato ang iyang mga saad o mahibaluan nato ang iyang kamatuoran. When we study the scripture, when we engage in theological learning, we are not simply gathering information. Kana bang mga information ay nasa tong ulo, memorization, dili na sa mao. We are not simply gathering knowledge on the divine beings, unsa man ni mga divine beings sa kalangitan. But we are growing in intimacy with the Creator. Sa atong relasyon sa Dios kini nagkaduol, misamot kaduol ang atong relasyon sa Dios. Dili kay kita magpahilayo, layo na kay kita sa Dios. Kay kining theology o pagtuon sa Dios, dili kini siya academic exercise na magdebate kita dahil sa Sunday school. Magdebate kita sa Bible study. Dili ka na sa mao. It is growing to become like Christ. Nganong mahibalo man ta kung kinsa ang Dios? Nganong gusto magiging kita? Aron kita mahibalo, kung mahibalo na kita kinsa ang Dios, mahisama kita ni Kristo. And it is our devotion to the holy and powerful being to the glory of God. So ang atong gikinahanglan di ay ang atong personal knowledge mahitungod sa Dios. Kadua, gikinahanglan nga atong makita ang kaimportante sa teolohikanhon nga pagtuon o pagbansay alang sa iglesia. Asa man ita mabansay o matrain mahitungod niining pagtuon mahitungod sa Dios. Asa man ta magkatuon niini? In the church we have to undergo theological training. All we need to study about God intentionally and faithfully. Kaning atong pagtuon ba nga intentional? Dili kay ayara taganahan. Ngano man, kay lahi man ang atong mga priority. Di man ta magtuon mahitungod sa Dios kay lahi man ang atong ginatunan. Tuwas daplin. Wala kita magtuon. Kay wa man ta magtuon, wa ta mahibalo kung kinsa ang Dios. Intentional ang atong pagtuon. Sama sa inyong pag-eskwela sa kinder, elementary, high school, senior high school. Intentional. Kinahanglan nga intentional.
We need to understand who God is. Unsa may ngay nato masabtan sa Dios. Ang pagsabot ng tanan ng mga panghitabo sa kalibutan. Nganong ingani man ang katawan karon ang kakahimtang. Unsa man ang Dios? Kinahanglan atong sabton kini ang Dios. We will know, we will able to understand His divine nature, His character, the relationship between God and human beings. Ang iyang katuyuan, nganong gibuhat kita sa kalibutan, nganong gibutang kita dinhi sa kalibutan. Ang pagsabot niining divine plan of salvation, unsay plano sa Dios sa atong kaluwasan. Ikinahanglan nga kita mahibalo kung kinsa ang Dios. Kaya kung kita mahibalo kung kinsa sa Dios, kita makaila kung kinsa kita. Di kita mahibalo sa atong kaugalingon kung kinsa kita, kung wala kita mahibalo kung kinsa ang Dios. Unahon na ito ang Diyos pagsabot, aron masabta na ito ang atong kaugalingon, ang atong relasyon ngadto sa Dios. The more we know God, we can be able to understand our faith. Sa mga buhat, 18, 24 ngadto sa 26, kung ato kining basahon nato ni unya, no? Acts 18:24 to 26. Mahitungod man kini siya sa kinabuhi ni Apollo. Sa in English pa ni siya Apollos. Usa ka maayo nga magtutudlo sa kasulatan. Kauban na sila ni Pablo. Niabto siya sa Ephesus. Ug siya nanudlo mahitungod sa Dios. Uban sa madasigon nga espiritu o kapagkahusto kanang accuracy. Apan kulang pa ang iyang naibaluan. Asa man siya nagdugang sa iyang kahibalo mahitungod sa Dios. Adunay membro sa iglesia dito sa Ephesus nga ginganlan og si Priscilla og si Aquila. Ug siya gitagaan og instruction niining duha ka mga tao, si Priscilla ug si Aquila. Gi-explain nila ang pamaagi sa Dios sa husto gyapon nga pamaagi. Ato makita dinhi nga bisan pa di ay kung unsa ka kabanggitan sa Biblia, kinahanglan gyapon kita nga magtuon. Kinahanglan kita nga dunay mutudlo kanato. Adunay nakinahanglan kita og further instruction ka sama kang gikan nila ni Priscilla ug Aquila. Kay kuningana ang atong mga membro sa simbahan, musamot kaligod ang atong simbahan. Kaya nga naman, kita gibansay sa husto nga mga pagtulunan. Ang ako naobserbahan, nga dali ra kaayo kiniwitang mga membro nga mga protestante o UCCP dadon sa uban nga mga tinuhuan. Doon nalay uban nga mga tinuhuan mo doon nimo istorya nimo, wala ra dayon ka mutan ato ra dayon ka sa uban. Membro ka, magingon pa din ka nga, wala gid nako mailhi ang Dios sa protestante. Wala. Kaya nga naman, wala man kang apil Sunday school. Yung basulo nimo ang simbahan, nga wala ka makaila sa Dios. Nganong nagdaghan man ang mga fellowship, mga ban pa nga mga tinuhuan karon. Kinsam na sila? Nga membro mga protestante. Musa ang when our leaders, pastors, Bible teachers, and lay church members are trained in the Word, the church becomes a place of light in a world of confusion. Atong paningwaon nga ang iglesia mahimong usa ka dapit sa kahayag. Sa kalibutan nga nangalibog. Nalibog ang mga katawan karon. Daghan na ang mga atheist kana wala na mutuo sa Dios. Daghan. Busag gikinahanglan nga kita mabansay. Magtuon kita.
Theological education helps us discern truth from error. Kung insakto ang imong nabaluan, makadiscern kita, mahibalo kita kung ang atong kaning ilang itudluan sayo. Mahimo kitang kahayag diya sa kangit-ngit. Mahimo kitang grasya diya sa mga legalism. Salamat sa Dios nga dunay mga seminaryo sama sa Divinity School. Salamat po ta sa mga Christian educators, ang tanan na nagbansay aron mapurma ang kasing-kasing ug gunahuna aron sa papangalagad sa Dios. Ikatulo, ang pagtuon sa Dios atong responsibilidad. It is the responsibility of every believer to study God. So may gisulti ni Timoteo katutong gibasa nga sa teksto nato karon. Mato pa ni Pablo, paningkamuti nga imong ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa Dios nga iyang gikahimutan. Pakita nato sa Dios ang atong kaugalingon nga siya nahimuot ka nato. Pangutana, nahimuot baka ang Dios kanato karon? Approve ba ta sa Ginoo karon? O ingana? Busa, ang instruction ni Pablo ngadto kang Timoteo katutong teksto, magtuon kita aron mahibalo kita sa kamatuoran. Wala man siya mag-ingon si Pablo nga, kung interesado ka magpastor, magtuon ka sa Dios, may tungod sa Dios. Kakidahanglan ka kita gayud mutubo. Wala kini magpasabot nga kitang tanan adunay degree sa divinity. Naggraduado ka sa BTH o sa Master of Divinity. Ang importante lang gayud nga intentional ang atong pagtuon dinhi sa simbahan. Ako nagtuon nga nagtuon man ta, di ba? Nagtuon man ta dinhi sa Biblia. Sa atong simbahan, nagtuon man ta may tungod sa Dios. We are studying God's Word. Pero nga ako lang naobserbahan, dugay naman ko na master, retire naman gani ko, dili gayud intentional. Dili intentional. We are doing it once in a while. Katuram ka, kung ganahan na po ta. In order for us to grow in the knowledge of God, we need to attend Bible study. Sa bitaw, mga tanaw ko sa itong programa, doon na ba tayo Bible study? Ito sa ang akong pagampo, bitaw nga matag CROs. Muna akong pagampo. Ang matag CROs, doon na gayoy Bible study. Salamat ko nga ang CYF, doon na sila Bible study every Sunday. Lipay ang Ginoo ninyo, anak. Busa sa kini kahagit, magkampo ta, ang CWA, doon na tayo Bible study. UCM, Bible study. CF, Bible study. Mubito na tanahon karon nato atong programa. Unsa may inyong mga activity karon sa mga CROs? Tanawa kung doon na mo pagtuon sa Biblia o pagtuon sa Diyos. Kaupat, let's make it our goal that the knowledge we gain about God will lead to our transformation. Nga kining atong naibaluan, kinsa ang Dios, sa diha nga ato nang nailak kung kinsa ang Dios, kini maghatod ka nato aron mabag-o kita, mausab kita. True theological education is not about winning arguments. It's about becoming more like Jesus. When our minds are renewed by the truth, our lives begin to reflect the heart of Christ. Kay matud pa sa Romans 12:2, be transformed by the renewing of your mind,
that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. So sa magatubo kita sa atong kahibalo, kay kung daghan kitag naibaluan kung kinsa ang Dios, na ilagi nato kung kinsa ang Dios, ang atong pagsimba musamot kalalom. Ang atong pagpangalagad makahuluganon, o ang atong pagpangsaksi mahimong gamhanan. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ako nalipay nga naghatag karon kaninyong mensahe may tungod sa Theological Education Sunday. Atong usbon, ang atong una-una nga theological education is not only for pastors, not only for ministerial students, but to all members, every one of us should study about God. Mao kining tawag sa matag usa kanato karon, mao kining hagit sa matag usa kanato karon. To love God, to love God with all our heart. Muna nga atong gibuhat karon. We love God with all our heart. Tibok natong kasing-kasing. Gihugma ta atong Dios. Pero napayo sa diha, to love God with all our mind. Kumusta man ang itong ang atong panghuna-una? Puno ba ni sa kahibalo sa Dios? Ato bang nailhan ang Dios? Busa ang akong hagit karon sa kaninyo akong hangyo nga magapadayon kita sa pag-ampo alang sa itong mga Sunday school teachers. Ako nalipay og maayo nga daghan og regular na nga atong mga Bible teachers o daghan na po na nagatuon sa atong Sunday school. Atong pakpakan ang atong mga Sunday school teachers. Nalipay ako ni Ana. O nalipay po ng Diyos. Busa alang ka natong tanan, gihagit kita. Let's grow in the knowledge about God. Kita mutubo diha sa kahibalo sa Dios. Ug sa atong panaw sa kinabuhi, bisag unsay mahitabo kanato, kung klaro kay nato ang atong pagsabot sa Dios ug ato nasabtan ang atong pagtuo, dili kita matarog. Kay ngano man, klaro man nato kung kinsa ug ato mang naila ang Dios. O sa katapusan, ako ihatag karon kaninyo ang gisulti ni Hosea sa Kapitulo 6, versikulo 3 nga nagkanayon. Padayunon nato ang pag-ila sa Diyos. Let's continue to know the Lord. Amen. Ang matag usa kinahanglan nga mohatag sumala sa iyang gihuna-huna, walay pagbasol ug pagbati nga siya gipugos. Kay ang Dios nahigugma sa nagahatag nga malipayon, atong dad-on ang atong mga ikapulo, saad ug mga halad pasalamat.
pag-ampo ang pag-ampo sa pasalamat. Hinaot unta nga imong kahimutan og dawaton kining among mga halad nga among gidala kanimo Ginoo. Simbolo kini sa among paghalad sa among mga kinabuhi diha kanimo. Panalangin kini o Dios alang sa imong balaang katuyuan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Muuban gayud kami kanimo Ginoo. Kay kung kami muuban kanimo, masinati ginamo ang kasiguruhan. Masinati namo ang kalinaw. Masinati namo Ginoo ang imong gugma. Mawagtang ang among mga kahadlok ug mga kabalaka. O mapulihan kini siya o Dios sa among pagsalig o pagtuo kang Hesukristo. Salamat Ginoo nga importante gyud ay ang pagtuon kung kinsa ang Dios. Nga amo gayong mailhan ang Dios. Kay kung among mailhan ang Dios, kami makasabot sa among pagtuo o makasabot usab kami nganong kini ang tanan nagapanghitabo sa kalibutan. Kung unsay katuyuan niini ug labaw sa tanan aron ang imong mga katawhan musamot ang pagsalig, musamot magpaduol. Kay kung kami muduol sa hilabihan gayud kanimo Ginoo, close kanunay o Dios kanimo, kaming tanan ana sa luwas nga kahimtang.
Nining among panaw sa kalibutan o Dios nga puno sa mga hagit o mga kalisdanan, mga pagsulay. Liko na kami Ginoo. O gihatag kanunay kanamo ang paglaom. Nga kining mga katalagman nga nanghitabo ug nakahatag og kadautan sa kalibutan. Temporaryo ra kini o Dios. Kay moabot ra gyud ang panahon nga diin masinati na gyud namo ang usa ka bagong kinabuhi, bagong kahimtang, bagong katilingban. Diin ang matag usa makasinati sa tinuod nga kaangayan. Kalipay ug gana ang paghinigugmaay sa usag-usa. Salamat sa tanan o Dios. Salamat sa imong pagpakiguban kanamo karon o sa imong mapadayon nga pag-uban sa among panaw. Panalipdi kami kanunay o Dios. Ubantay kami o gihatag ang imong grasya ug panalangin. O karon ang gugma sa Dios. Ang grasya sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Ug ang pagpakig-uban o ang paglig-on o ang pagdasig sa balaan nga Espiritu maniog magauban kanato gikan karong hantod sa walay katapusan. Amen.